Higala, kumusta? Maayong buntag, Kuya Cars, o kanimo, Senator Manny, o ang pinakaanyag, Priscilla na Agnas. Tawagan ko nga mayang, na panagkalinan. Apan una niyo sugdan sa pagsaysay akong suwat kaagi, paligid ko sa pagtukar, sa awit ginaguluhan, balay ni Mayang. Sure, asa mo gini? Balay ni Mayang o kabawan ni Mayang? May kabawan sa buhangin. Sa una. Okay. Anhia ako diri sa balay, kay nagkurog intan kining lagay. Iga. Oh, gusto ko na mag-insara. Okay kayo. Yun din kag anhia ako diri sa balay, kay mingkitew akong lagay. Hindi nagkataon ni Pico. Okay. Ay, grabe talaga. Tapos, Ate Pris, Oo. Oh, di na lang ako basahon. Ako na lang isaysay. Oh, isaysay ang mo. kaagi ni Mayang kay ma-short niya ito sa oras. Oo, Kay sige. kaya pa yung bisita si Cardo naghuwat. Oo. O si naglantaw dari sa tuan. Wala nagmisigang mata. Paso-paso na si Ursa. sipat-sipat na Kailangan mata pa ni rin Pag ako yun na kayo. Igutom na siya ng galing. Okay. Oh, ang problema ni Mayang sa lakod nga pagkasulti kay nangabubuhol siyang bana. Gumikan kay matag. Gagawin to na ko na ugma. Oh, nangabubuhol yang bana. Kasi, ano yung Bisaya nangamubo? word of the day. Kanang kuan ba? Nangamubo na si Buyo? na nagselos. Nangamubo. Nangamubo. Gumikan kay mataglakaw ko nun ni Mayang sa ilang bay, no? Kada bitaw musong din tong ilang kuan, ilahang kumparing silingan, o sungkabon sa Mayang. nga ningon daw din si Mayang nga ani ako sa bay, kay nagkurog akong lagay. Ano na si Mayang? Transgender? Transgender! Transgender! Transgender pala yan si Mayang. Huwag din mahibaw ito yung kumpare na Aray nga. ikaw ganis Mayang. Okay. Nangamubo yung bana. Oh, Nga po masayod Nga. nga si Mayang. Oo. Kadalakaw doon sa iyang bana. Si Oh. Mayang mukuanda yun. Dahil gulit siyang cellphone. Oh. Nga pa doon din dito to yung kumpare nga batanon. Ay! Oo. Tawag ka na Ate Press, bantay sa lakay. Oh, bantay sa lakay. pala yung kumpare niya dyan. Oo. Tapos- Parang nahibong si Kuan kanang iyang bana ni Mayang. Oo. Nga nang doon na may mga breath to south. Oo. Doon ay mga good morning towel. Grabe ko na, grabe ko si Mayang, bigit ka ba muhipos yun? Ay! Na-ebidensya pala. Doon ay mga Masasakpan pala kasi may ebidensya. Oo. Oy! Mo na nga wa jud masayod jud intan ang kining kumpare sa bayan Mayang nga ikugan pa is Mayang. Mato na sa muyo siya. Wa may balik pa ka. Wa na gyud may balik wa na mo pati maaw. Oy! Kaya Kawawa pala. naman yung bana ni Mayang. Oo, napakaluoy pala ng bayan ni Mayang kasi nalukod siya ni Mayang Oo. at saka manluluko din Si pala si Mayang. Mayang. Oo. Yan ang nagpadama si Mayang suwat, kasi siya man ang manluloko, Ate Press. Naglibog iyang kutaw Ah, kon unsaan niya pagkuan kay pagpasabot iyang bana ug unsaan niya pag-explain usab dito siyang kumpare nga batanon nga dunay sa ikog. Oh, di ay. Oh. dapat ano ang title ana? Ikugan si Mayang. Ano? Okay. Pagkandos dyan. Pagkandos. Nilapit. Nahibongan na may stopper. Ingat tong kumpare.
Ingandas kami yung... Kasama nindot ang syatong. Ikaw ting batitew. Aga! Na-stop. Askan ko depress. Ayun, thank you very much. Ayun, Naway oras. na ano natin ang kinabuhi ni Mayang, magbag-o ka na Mayang para hindi ka mabulaga ng iyong bana. At saka wag na rin kayo manloko kasi pagkabutan panahon ay magsisi tayo. Digital na kasi ang ano ngayon. Ang gaba. Ang gaba. Oo, tinood kina. Tinood yun na. Sige. Balik-balik ta. Mga malit muna tayo, mga malit. Ay mga milit mo. Ate Pres, Ate Ate Pres. Daghang salamat sa inyong pagtubay ng atong tulumanon. Hantod sunod gayon. Daghang salamat sa inyong pagpanaw. For life. Alas 7:13 na. Marami po nakaka-relate kay Arman bilang isang sales.